Another day og tugang adlaw na sadno. Grabe, nanapod tay pinakalit nga order. Nagnindot gid kayo ang sugat, ang sugod sa atong tuig karon. Bisan ginagmay basta kay kanunay. Salamat gid kayo always G. Karon lang gid ni siyang buntag i-order no. Og di gid na to balibaran kay usara pod siya ka medium 3 and Caesar salads lang pod siya. Available pa man pod ang atong mga ingredients or mga sagol para ani ako na dayong gisugdan pagluto no para mapakita sa inyo kung unsa klase ug unsa gyud kalami ang manok nga akong ginasagol sa akong Caesar salad. Luto lang nako siya no sa butter ug sa mga sauce nga soy sauce, oyster sauce ug pampadugang nga lami nga Leah and Parents, Worcestershire sauce ug itimplahan lang dayon sa salt and pepper, then sugar. Mix all together na dayon ang veggies, fruits, bread, ang Caesar sauce o kitapingan na rin sa Parmesan cheese. O diri na rin tatama no, kita na po kanya akong video, pakishare na lang, like, comment kung gusto ka magpasukad or mo order. Visit lang dayon sa akong personal account, John Ubaldi, or sa akong page, Sukad.